sa kaawit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jean. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayo nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Till I Met You. RMN Drama presents handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? Makining usa ka babay nga taga Paknaan, Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jen. Recorded by X Thunder Gaming. Tabangan di ka, Bi. Thank you, best. Okay ra ka? Okay naman. Nga na di ay. Erika, bisan pagminyo ka, di ko masugot no, nga dili na ko priority ni mo. Uy, priority gyapon di ka, uy. Lagi. Lakas ka na ako, no? Okay rin mo nga ingon anak at lingi imong uyab sa iyang best friend? O ang iyang best friend nga niya? Day. Kaya kung ako'y pangutan-o ni mo, no? Dili gyud. Bisan pag best friend sila, pero dili maayo sa pananaw sa uban tungod kay uyab mo. Close lang gid sila. Ay, nahibaw man ko ba? Nahibaw kong gisakitan ka pero dili lang ka mo angkon. Day. Naman ti kasulti, nasawa pa ka moabot sa kong kinabuhi, na si Tessa. Eric. Maong please, next time nga imo pang isingit si Tessa sa atong topic, mag-away na kita. Eric. Thank you! Thank you! Ninyo! Thank you, Ninyo! Wara man ka magmahay. Unsa man ang pangutan na ha, uy. Ganang magmahay man ko. Siya gani akong gipiling pakaslan, diba? Well, good luck sa imong marriage life, Day. Thank you, Day. Nadugay lagi kag uli ron. Ayon sa akong Miss Tessa, di pa man ko papaulion. Kay sukat kuno namin nyo ta. Tagsa na lang kuno kumuhatag og time niya. Mao ba? Sige na, mga tuog na ta. Kay sayo pa atong trabaho niya. Duka, agad na to. Lagi. Wa ako makatarog to gabi, igod. Kay? Ah. Okay, fine. Di na lang ko mangutana. Coffee ni mo, oh. Gihatag ni William. Ha? Kuno pa si makabantay nga ganina rin day kang nagsigig panguyab. Dili gid akong mahibaw nga perte din mong dukaa. Nga nung gihatagan mo ko niya, ani? Ay baya, no? Murag yung kagkaroon pa niya, uy. Sa una bitaw nga wa pa ka maminyo. Grabe ba kay siya ka-attentive ni mo. Bisag wa pa kay isulti pero kay bawo na sistemong kinahanglan. Pero, Hala, no? Ay, kung ina nga, dili na ni mo dawaton. Haler, dawata na, uy. Concern naman siya ni mo. Og nadawat naman sa niya nga wa na say chance ni mo. Day. Agiyon na tika dihaon niya, ha? Para magdungan tagpauli. Okay, sige. Sige, Han. Bye. I love you. I love you too.
Dili pa ka mo uli? Naghuwat kong Eric, day. Kuhaon man kuno ko niya din, Mao ba? Okay, sige. Una lang ko nimo ha. Sige, day. Amping. Ikaw pod. Asa na, Miss Eric? Wa man gihapon abot hangtod karon. Nanira na lang ang building. Kusugra pa kayo ang uwan. Jen! Dali, sakay! Ihatod ka! Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Asa ba na si Eric? Ambot lagi, oy. Dili man makontak ang cellphone. Panalagani kay naabtante ka. Di sure ba isa kay dito dapita sa atong building? Maog yun. Salamat kaayo, William. No problem. Oh, yan ang data dol sa inyo. Okay. William, osbon ko. Salamat gid kaayo. You're welcome. Ato na ko. Isa tong nagato nimo? Si William. Katong nakagusto nimo? Iyara kong gihatod, kinay usa diha, nga ni saad nga iya kong kuhaon, pero wa gid mo abot. Gabi sa gunsaon ako kontak, dili gid makontak. Dito kong Tessa. Doon na siya problema. Maong ako unang gi-comfort. Mao ba? Samtang ako nga imong asawa, imo lagi pasagdan? Wa man ti ka pasagdi. Nalubat ko. Niadto ko dito pero wa na ka. Grabihan, no? Unya, wagit ka makaunahon ang pahibaw man lang sa tao nga nagpaabot nimo? Doon na may number star sana ako, diba? Wagit ka makitawag niya? Mahimo ba ayon himo ang isyu? O ganong dili man? Abi ni mo, Eric, bisag sakit sa kong buot na usa lang tahangyo ang bayhana na adayon ka. Pero gidawat ko na. Pero unta sa mga higayon nga nagkinahanglan kog bana, pili apod ko kay asawa ko nimo. Asawa na ko nimo. Oh, Jane! Sorry na. Sige na. Pamaho na diha. Muuna na lang ko nimo kay malate na ko. Jen. Mayo rasad nga imong giingod adto oy. Aron magmatngon siya. At least nahappy ko para nimo kay gibarugan na gyud nimo imong pag-aasawa. Kung sa una, musugot lang ko nga sayo ni sayo nun ra ko nila. Karon, dili na. Kana! Han, sorry na. Eric, unsa ba? Sayo pa ko ugma. Han, please, pasayloan ako. Naibaw kong sayop ka ito. Promise na ko, di na mausap. Sure ka? O lagi. Unta, this time, dili lang kay kutob na sa istorya, ha? Unta, ipakita po ni mo slihok, Eric. O Jen, mahal kayo ka. Og sorry. Okay na. Sige na. Ipasahilo na tika. I love you, Jen. I love you too, Eric. Tessa, diba? Mura lagi ka gaway planong mo adto.
Hey, Jane, sorry. nga nang nagsorry ka. Na ako'y wag gisulti nimo. Eric, Ang tinuod, na konsensya kay ko nimo. Maong di na ako kayang itago pa nimo. sultihi ko. Nakasaad ko nimo. Unsa? Ang tinuod, hapit dunay nahitabo na mo ni Tisa doon higayon na nga wati ka makuha. Unsa? Pero tuhoy ko, way nahitabo na mo. Siya mo'y ni-initiate og una pero ako siyang gipalaw. Tungod kay higala ra gyud ang akong pagtanaw niya. Unsa? Maong kung nakabantay ka, wa na gimi magkita sa kadadto. Ha? Giputol na nako ang among communication niya. Og na-realize na ko nga bahalag mawa siya nako. Basta di lang ikaw. Eric, Mahal kay ti ka, Jane. Og di na ko kayang mawa ka. salamat Eric. Dili sa nako kayang mawakan ako. Never dream, 'cause I always thought that dreaming was Tinuod lang. Sukad lang nga wala sa communication pa ni Eric. Mas witness Eric nako. Ug mas naa na mi quality time sa akong bana. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Jean nga taga Paknaan, Mandawi City, Cebu. Uban din sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Till I Met You. till I met you. Igibato no doa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.